Tulukibon kaayo ang unang pagbasa karon kon atong tanawon. Nay usa ka guwang-guwang may giingon dinhi. Hamtong, no, hamtong man na sa ato nga pinulungan. Guwang-guwang nga tawo nga ginganlan og Eleazar. Nagiingon dinhi ang iyang baba gipugos og panganga aron pakanon og baboy. Biskaya ko po ng pugson tag panganga aron pakan og baboy. Haya-haya kita pa ani haya-haya magpugson tag panganga. Munganga natangdaan, no? Baboy na gud na. Pwede ni sa ebanghelyo sa unang pagbasa si Eleazar giptingal, no? Tingal may nga nang tingalon bitaw kana pugson kag ngana aron makakaon og baboy. Ingon si Eleazar, bahalag inyo kong patjon. Bahalag inyo kong patjon, di ko mukaon o karning baboy. Nindot kayo sa mga pong sa katapusan. Ingon siya, maadyo pa'y mamatay ko kaysa mabuhi ko nga mapuno og kauwawan. Sa katapusan din sa unang pagbasa, ingon din, busa namatay si Eleazar apan ang iyang maisugon nga kamatayon, gihandom hangtod karon sa tibuok nasod. Ngano man nga kapila man po'y pagkaog baboy unta. Ngano man nga gibuhisan man ni Eleazar o kinabuhi ang iyang pagdumili nga mukaon og karning baboy. Ngano man kay sa kultura sa mga Hudiyo, ang karning baboy giisip nga hugaw nga hayop. Di nila kanon. Samot na ng dugo-dugo. Na mga laog o mga dugo-dugo ani, no? Ang dugo-dugo kinakontrahana sa mga Hudiyo. Bisan sa laing relihiyon, mo nagisunod sa laing relihiyon. Ngano man, ang baboy manggod, ilang gitanaw nga hugaw nga mananap kauban sa iro. Kaya mga baboy manggod sa una, di pa ma-feed sa ipakaon. Ang baboy sa una kay ato malaman to itugay na itong nata, di ba? Na magsigit to sila og pang kuan anang lapok. Sigit to sila kit-kit anang lapok hantod nga makakaog wati. Ano ito mga baboy sa una, no? Mga baboy karaan, mga Bisaya, ingana man to. Giisip na nila nga hugaw nga hayop. Si Eleazar, sa ilang pagtuog relihiyon sa mga Hudiyo, dili gyud nila mahimong kanon ang baboy. Mga iyag itong gibarugan hangtod sa iyang katapusan sa iyang kinabuhi. Gibayluan niya kinabuhi ang iyahang baruganan. Ang iyang baruganan to kay mao kini ang diktar sa iyang konsensya o mando sa iyang pagtuo isip usa ka Hudiyo. Nindot ning pamalandungan. Ang mga tawo nga lig-on og baruganan, ang mga tawo nga lig-on og prinsipyo, di gina nimo matarog bisan pagbuhisan ani mo kinabuhi. Ingat ana ang mga Hudiyo kalunod patay sa ilahang pagtulunan. Mo po na'y kuwang sa kasagaran nato mga Katoliko. Kanang di nato mapakita ang tinuod nga baruganan o prinsipyo o dili nato mapuy-an ang unsay gilatid sa atong pagtulunan. Pila kahigayon nga bisag Miyerkules sa Badlis kay bawta Miyerkules sa Badlis di unta tingkaon o karne. Diyan na may tapos. Timing pong mao'y tapos, usikan man punta. Kaya mo yung putag usika po ning karon naman ni namatay. Kaon kaya pong kagkarne. Bisag Miyerkules sa Badlis, kaya bukag as Wednesday, kay lagi sayang, kay libre ni, na humba, na dugo-dugo, na inatayan, na itiil nga gisabaw, kay tapos, or 40. Usahay ibaylo lang nato ang atong pagtuo sa mga butang nga makahaylo. Dini sa atong parokya, dini sa atong lungsod, daghang mga namalhin og laing relihiyon, tulgay kuhaon og ihatod sa van. Yung sos, maura naman yung makainganyo nato ng kuhaon tag ihatod sa van, tagaan tag noodles, tagaan tag school supplies, gibaylo nato atong pagtuo gikan pa sa atong katigulangan. Ang itang mamalandong sa kinabuhi ni Eleazar.
nga si Eleazar bisan paggitingal kay pakanog karning baboy, ingon si Eleazar, patya ko ninyo bisan kanus andi gyud ko mukaog karning baboy. Kay kahibaw man siya nga lig-on siya baruganan og lig-on siya pagtuo og nasayod siya nga kon iya tong buhaton mahisupak ang iyang gibuhat sa ilang pagtulunan o sa ilang relihiyon isip mga Hudiyo. Kinta uta po mga Katoliko Kristiyano, piskay ug manag-ing puta sa gipakita nga kalig-on o kaisog ni Eleazar sa unang pagbasa karon. Amen.